Kung gusto kang magmalinawan imuhang pagpuyo, pag-focus sa imuhang kinabuhi. Ayaw pang hilabot sa kinabuhi sa ubang tao. Para ma-improve imuhang kinabuhi, unya magmalinawon ang imuhang pagpuyo nga malipayon, hapsay nga naay peace of mind. Ayaw pang hilabot sa kinabuhi sa ubang tao. Usahay, naay ubang tao nagpakabisi sa kinabuhi sa uban. Halos nakafocus kung unsay updated sa chismis sa silingan. Wala atimana ang kaugalingon para muuswag sa kinabuhi. Halos adlaw-adlaw manumbay sa silingan para magchismis kung unsay mga updated nga chismis. Gihurot na iyahang panahon sa pagpanumbalay sa silingan. Nawad-an nagpanahon sa kaugalingon kung unsay buhaton para muuswag ang iyahang kaugmaon. Mas ikadipay niya nga magtambay sa mga silingan para sa mga chika. Walay pakialam sa iyahang kaugalingon kung naa siya'y makaon. Basta lang malipayon siya nga makipagchika sa mga marites. Kung ingon ani imuhang mindset, dili gyud nimo maangkon ang peace of mind. Kay puro ka panghilabot sa ubang tao. Kung gusto ka nga magmalinawan ang imuhang pagpuyo, pag-focus sa imuhang goals sa kinabuhi. Yung imuhang ambisyon nga mabag-o imuhang pagpuyo, ayaw hutda imuhang panahon sa walay kwintang chismis. Pag-focus sa imuhang kaugalingon para i-improve. Igahin imuhang panahon sa kaugalingon, dili nga to sa ubang tao nga magpakabisi ka para malikayan nimo ang mga negative vibes nga imuhang makuha dito sa mga chismis. Mag-focus diha sa imong kaugalingong kinabuhi, dili sa ubang tao. Amping, God bless you.